Hello! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, mayong buntag Luzon, mayong buntag sa tibuok kalibutan. Nga nagasunod ng atong programa, mayong buntag matag gabi. Diri sa Tili Radio, Radio Ronda XQ, o sa Facebook, sa YouTube. Good morning, adlaw karon nga Domingo. So mayong buntag usab sa atong mga igsoon diha sa Bohol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental, o sa atong siyudad sa Cagayan de Oro City. Good morning! Okay, mag-aampotal dito as pray. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, salamat kayo ng kabuntagon. Super sweet ang among katulogon, super healthy ang among lawas, super blessed, super victorious ang among kinabuhi tungod kang Ginoong Kristo. Father, salamat sa mensahe nga gikinahanglan sa imong katawhan karong buntaga. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. Salamat, Lord, nga ikaw na po mga ministeryo sa mga katawhan from the north, south, west, east. Ngayon mong aprihan ang ilang spiritual eyes. Dihugan mo ilang idulungog aron masabtan nila ang imong pulong. O salamat, Father, sa anointing ngayon mong giimpat sa imong alagad aron sa pagbungkag sa tanang buhat ni Satanas. The principalities, the powers, the rulers, that's the wickedness in high places, the God of this world, the prince of this ear, mga pulling angels, mga kapre, I bind in the name of Jesus at the Bus Hadis. Dili mo makabalda sa buluhaton sa Diyos. Salamat, Father. Ngayon, huwagtang ng mga corrupt, ng mga leaders, mga anti-government, nangawagtang against the government, communism, ISIS bomber, mga hurot o kawagtang sa among nasod sa Pilipinas, o magpabilin nga malinaon, mauswago ng among nasod sa Pilipinas. O salamat, Father God, nga mag-aabot sa katawhan sa Pilipinas ang kagutom sa imong pulong tungod kay imong pulong labaw kabililhon ka sa piyon nga bulawan. O salamat, Father, nga nangawagtang ng mga korap ang mga tao nga naga mga drug lord, drug pusher, user. O salamat sa anointing nga matang pulong mga sa mga badress with our life in Jesus' name. Amen. Minatag-awit. Silingan mo sa paa, Diyos. Silingin mo sa amin. Hallelujah! Woo! Yes, Lord! Ang atong Diyos makayo, iya kitang iya naman. Wala kang iya masate sa panahon, sa atong kalaungan. Yes, hallelujah! Ang atong Diyos makayo, amen. Iya kitang iya naman.
akong Diyos. Walay pagka. Yes, Lord. Hallelujah. Buta singe. Buta singe. Woo! Singe. Woo! Singe. Oh, hallelujah. Singgit kay ang Diyos nga atong gialagaran, walay pagkausab, walay pagkabalhin. Muna ang atong kinabuhi, super hayahay, super victorious. Mao magini resulta tungod kay our God never change. Sa iyang mga saad, nagpabilin nga matinud-anon ang Diyos. Muna kita nga nangalagad sa tinud nga Diyos, super hayahay. Walay sakit, walay problema, much money, tungod kay naa siya nagapuyo sa atong kasing-kasing. God dwell in us. Ambot ni mga tao nga nagpuyo man ka nila ang Diyos, nga nung masakiton, nga nung problematic, nga nung nagkabalaka. Why man? Ah, ngano, why, bakit? Nakatira, ah, nakapuyo man kaha ang Diyos sa imong lawas. Bakit kayo ay takot-takot sa COVID-19? Bakit takot-takot kayo? No, lalo kayong matakot. Kasi doon kayo nakinig sa salita ng mga tao. Hindi kayo nakinig sa salita ng Panginoong Diyos. Kung naminaw pata sa pulong, super hayahay. No? Nagpuyo. Unya mahadlok. Nagpuyo ang Diyos. Unya masikiton. Naku. Walang hiya. Ano masikiton man ka? Humalata. Pinagaling. The Bible says, By stripe, we are healed. No? Humalata giluwas. Kaya nga, sinabi ni Paul, where is the sting of death? Mayroon mo bang ikot? Wala na. Binayaran na ni Jesus ang lahat. Kaya nga, yung buhay natin ay lalong maginawa. Yung buhay natin ay maging asin tayo. Maging ilaw. Oh, tayo mga anak ng Panginoon ay naging nagbigay ng sarap ng buhay ng tao. Oh. Makakita sila sa kahayag nga niya na to. Hayahay. Nga kung sige sila paminaw, magiguban ka na to, makaambit sila sa atong kahayag. Why? Nga super hayahay ang atong kinabuhi. So, just open your Bible with me dia sa Philippians 2:13. For it is God who works in you both to will and to do of His good pleasure. Verse 14. Do all things without murmurings and disputing. Verse 15. So that you may be blameless and harmless
the sons of God without rebuke in the midst of the crook and perverse nation among these. You shine as a light in the world. Amen. Verse 16. Holding forth the word of life, so that I may rejoice with you in the day of Christ, that I have not run in vain, nor labor in vain. Ang Diyos magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong. Wow, pagkanindot, ano? Atos ang basahon sa Binisaya. Kaya ang Diyos mao ang nagalihok diha kaninyo sa pagbuot o pagbuhat alang sa iyang kahimutan. Verse 14, buhatan ninyo ang tanang butang, walay pagbagulbol o pagpakiglalis. Aron mahimo kamong putli o dili masaway, mga anak sa Diyos nga walay buling taliwala sa usa ka hiwi o sukihan nga kaliwatan. Nga sa taliwala nila kamo managsidlak ingon nga mga kahayag diha sa kalibutan nga nagpadayon sa pagtanyag sa pulong alang sa kinabuhi aron ang nga ang adlaw unya ni Kristo ako magapasigwal buhon nga ako walay di ay magdugang og walay pulos o maghago nga walay pulos, no? Ang Diyos, no? Magapanalangin siyang pulong. So, diri igsuon. Nganong ayahay ang atong kinabuhi? Tungod kay ang Diyos mo'y nagapamuhat. Ha? For it is God who works in you both to will and to do of His good pleasure. So, siya di ay ang nagapamuhat sa sulod ninyo. Nato, mo di ay naganahan tang udayng sa Diyos, ganahan tang maminaw sa pulong sa Diyos, ganahan ta sa pagbuhat sa iyang kabubuton, kay siya ang nagapamuhat sa sulod ni mo. Tungod kay gitugutan mo siya nga magahari sa imong kasing-kasing. Pero kung dili ni mo siya tugutan, you will not allow Jesus reign in your heart, God will not do in your heart. Dili siya magapamuhat sa imong kasing-kasing. But if you allow Jesus Christ reign in your heart, God will work in you. Muna nga, God who works in you. Siya wag ilang magpamuhat. Mabitaw nga, kaniadto ng utaan ako, Lord, why man nga nakapadayon ko nga taliwala sa kalisod? Lisod man gidiksyon ka, unta kasabot. Munang makaingon ta nga, very hard. Grabe ka bugat. Pero ganong nakapadayon ta? No, why? Tungod kay ang Diyos mo'y nagapamuhat sa sulod nato. Kaya kung wala pa'y Diyos, wala pa si Kristo, we can do nothing. That's why Jesus said, without me, you can do nothing. Apan pinaagi ka niya. By Him, we can do it. Why? Because it is God nga mo'y nagapamuhat sa sulod nato. Muna ang atong kinabuhi, kanunay madaugon, kay siya nagamando ka na to, ngadto sa kadaugan. Mao na ang realidad. No? Nga nung madaugon ta kanunay, because we allow Christ reign in our heart, and He will, no? Siya ang mugiya ka na to, siya ang magamando ka na to, ngadto sa kadaugan. Muna nga itong kinabuhi, always victorious. Oh, see? Una yung si Pablo, salamat sa Diyos nga kanunay siya nagamando kanato ngadto sa kadaogan. Muna anak sa Ginoo kanunay madaogon. Why man? Tungod kang Kristo. Unang hayahay itong kinabuhi. Walay problema. Nganong problema man ka nga naaman siya ang nagapamuhat sa sulod nimo.
Right? Muna makaingon ka, aha, ayahay. No? Makaingon ka, ayahay. Ngalong ayahay man. Ha? Why man? Tungod kay ang Diyos mo ay nagapamuhat sa sulod ni mo. Munang atong kinabuhi. Super hayahay. No? Munang alipot na kapanghambog. Si Kristo ang atong ipanghambog. Siya ang dahilan kung bakit tayo ay lalong maginang. Muna. Muna gingon ni Pablo diha sa ikaduhang Korinto 4. Second Corinthians chapter 4 verse 13. Apan kami nagabaton sa maorang espiritu sa pagtuo. Sumala sa inasalat, ako mi tuo, busa ako musulti. Kami usap nagtuo o busa kami nagasulti. Muna, musulti ta, tungod kay, siya ang nagapamuhat sa sulod sa atong kasing-kasing. Muna yung si Pablo, dili na ako ang nabuhi, si Kristo na. Og ang akong pagkinabuhi mo ang pagtuo sa bugtong anak sa Diyos na higugma o nagpakamatay. Alang ka na ito. So, atong buhaton. No? Nga nung mabuhat ha, muna gingon ni Pablo, do all things without murmuring. Buhata ang tanan nga walay pagpagutbot and disputing nga mga nga walay pagiglaris. Oh. Tungod kay siya ang nagapamuhat. No, kay kung wala pa ang Diyos magapamuhat sa itong kasing-kasing, we are always defeated. Ano na itang pildero? Kay ang Diyos mo ang naglasig bisan gani sa kinabuhi kung imong basahon ang Bible, no? Sama sa kinabuhi sa hari si King Cyrus. Ingon diri sa Isra chapter 1 verse 1. And in the first year of Cyrus king of Persia, so that the word of the Lord by the mouth of Jeremiah might he fulfill, the Lord stirred up the spirit of Cyrus, king of Persia, so that he made a proclamation throughout all his kingdom and also in writing saying, nagasulat siya nga nagaingon. So says Cyrus, king of Persia, the Lord God of heaven has given me all the kingdoms of the earth, and he has commanded me to build him a house at Jerusalem, which is in Judah. So gidasig si King Cyrus. Kini si King Cyrus, dili ni siya Hudiyo. Apan gidasig sa Diyos. Kaya ang Diyos, gawin mo yung dasig ka na to. Siya ang nagapamuhat. Muna ang atong kinabuhi nga magabuhat sa siyang kabubuton kay siya ang mga dasig sa mga tao sa paghatag kanimo sa bahandi. Wow! Pagkaninduta, no? Pagkaayahay, atong basahon sa binisaya, So, ninduta sa atong kinabuhi. Walay makalabaw. Walay makalabaw sa kaayos sa Diyos. Siya di agapamuhat. Sama sa kinabuhi ni King Cyrus. Siya nagbuot. Matod pa. Ingon diri. Sa unang tuig ni Cyrus nga hari sa Persia, aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi sa baba ni Jeremias. Gidasig sa Ginoo ang espiritu ni Hari Cyrus sa Persia, nga tungod niya na siya naghimog usa ka paibulo sa tibuok niyang gingharian. O gisulat usab kini. No. Verse 2.
Kini mao ang gisulti ni Cyro nga hari sa Persia. Ang Ginoo ang Dios sa langit naghatag kanako sa tanang gingharian sa yuta og iya akong gisugo sa pagtukod sa balay alang kanya dito sa Jerusalem nga anaa sa Juda. Tanawara. Kay naguba man ning templo tungod kay ang mga Israelites, mga Hudiyo, wala man magpasinugtanon sa Dios, muna naguba ang ilang templo. Muna nga si King Nebuchadnezzar ang naguba og gibalik ra pod, giristo ra gyapon. Tungod kay sila nagaduol na sa Dios og nagapangalagad na sa Dios. Ingon ana ang atong kinabuhi. No, nga sa diha nga kita nga nangalagad nga matinud-anon sa Dios, iyang ipadala ang mga bulawan, mga kwarta aron pagtukod sa templo sa Dios, and we are the temple of God. Hello. Munang nag-open tag advanced Bible course aron matukod ang templo sa Dios nga ligon nga dili madutan ni Satanas. Ang Dios mo'y magdasig. God's inspired the people to give you the wealth of the wicked. Hallelujah. Pagkaninduta sa itong kinabuhi. Pagkaayahay, super hayahay ang itong kinabuhi. Tungod kay siya ang nagapamot. It is God, for God. Okay, ang Dios mo'y nagapamuhat sa sulod ni mo. Aron ka magabuhat sa iyang kabubuton, sumala sa iyang kahimutan. Sama sa kinabuhi ni King Cyrus. Gisultian siya sa Dios. Ha? Dili siya usa sa kahari sa Persia. Why man that he rebelled? Gitugod pag-usap ang templo tungod kay naguba kini. Ang Dios mismo ang nagbuot. Sa atong kinabuhi karong panahon na, ang Dios mo'y nagbuot. Nga sa dihang siya na atong pahariun o siya na atong magabuot sa atong kasing-kasing, dasigo niya ang tibuok kalibutan aron ihatag kanimo ang bahandi nga gitaguan ni Satanas. Mga sakop man ni Satanas ang nagtago, ihatag ni kanimo. Gaya-haya ba? Tanawa ali. Dili basta-basta. Kaya ang Diyos yun ang magbuot. Nganong pobre ka, siya nagbuot ni mo. Bunsa, magtuon ta. People perish for lack of knowledge. So, isakto di ay. Siya dahil nagapamuhat sa sulod na ko. Sabi ni Jesus, I tell you the truth. Dili lang kay 100 times nga gusto na kong muundang sa pagpamastor. Tungod sa kalisod. Tungod kay wa man ta kasabot. Yes. Many times that I will stop pastoring because of our situation. Oh, daghan ako mga ago, uban ang undang. Manang seeking kay ko. Nangita yun ko sa insaktong pagtulon. That's why Jesus said, seek and you shall find. Knock and the door will open. So diha na ko na-discoverihan na kung muobita sa pulong sa Dios, makakaon taglamian nga pagkaon o iyatang panalanginan pag-ayo. If we will obey the voice of your God, mo ni resulta karon. Siya ang magapamuhat. Tanawa, yung tukuron pagbalik. Mosab ni Iksoon. Jesus said to me, Son, if you really love me, feed my sheep. Tend my sheep, feed my sheep. Tudluan ang mga karniro nga dili kutuon, dili katuon, dili masakiton, dili kalapait, dili problematic. Because God says in Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. Gusto sa Dios nga lalo tayong maginawa, magkalipay, magkalipay ka po.
Nya usa mo ni pagkalipay kun di makasabot. Ha? Muna ang katawhan sa Dios nga laglag nga matag sayo tungod kay wala kabalo sa kamaturan. Ang kamaturan nga si Kristo mi anhero kita makabatol kinabuhi malagayon. Ninduta ba? Ang Dios mo stir up. God will stir up the heart of the people that the wealth of the wicked will give to us, to me, to you, those who are faithful in the Lord. No? Niduta sa itong kinabuhi. Oy. Walay makalabaw. Lagi yun. Di po ito ka panghambog. Nobody can boast in the sight of God. Iyang dasigun. I-stir up niya. Muli, ayahay sa itong kinabuhi. Kuy, pagkayahay sa itong kinabuhi. Manang wala, gyoy makapanghambog. Nobody. Muli, gingon diha sa Deuteronomy chapter 28 verse 1, and it will be if you shall listen carefully to the voice of the Lord your God to observe and to do all His commandments which I command you today, the Lord your God will set you on high above all nations of the earth. So iyatang ipahimutang hataas labaw sa tanang mga nasod sa yuta. Hallelujah. Mo ni resulta kung maminaw ta na itong hayahay kong kinabuhi. Wala gyoy problema. Kung sa itong gustong paliton, mapalit na to. We can afford it because our God is the best supplier. Tungod kay naminaw ta siyang tingog. Ang Diyos dili mamakak. He is not a man that he should lie. God is watching over His word to perform in our life. Hayahay. So si Amagdasig, God will stir up the heart of the people. Wow. Nobody can boast. Si Kristo nga itong ipanghambog. Wala mga tao naningkamot, makakwarta, bisag kung sa'yo ibrigya, ingon anak ko kaniyan to. Pero sa dihang nahibawaan ako ang kamabutun sa Diyos. Nahibawaan ako, nga maminaw ko sa iyang kasuguan, akong tumanon ang iyang gibuhat. Wow, wow, mahimo kong ulo, dili ikog! Nga verse 2, all these blessings shall come upon you and overtake you if you will listen to the voice of the Lord your God. Manang maminaw kita pagayon. Saan mo nimo kung di ka maminaw sa Biblia, di ka maminaw sa wali, di ka maminaw. Saan mo nimo kabalo? Ah, o ito ni mga tao, kanunay, ah, lisod mga kaya karong panahon na. A crisis man. Okay dito, magka naminaw sa tao. You did not listen the voice of the word. You did not listen the word of God. Because faith cometh by hearing and hearing by the word of God. If you hear the word, doon na kayo pagtuo. You have faith. Pero kayo naminaw mga sa balita, sa kalibutan, sa religyo, alam, like COVID. Oh, di, takot kayo sa COVID. Oh, para kayong anak ng Diablo. Ah, ang anak ng Diablo puro takot. Ang anak ng Diyos walang takot kasi hindi tayo binigyan ng takot. Yung sabi ng Panginoon sa 2 Timothy 1:7, for God has not given us the spirit of fear but power, love, and self-control. No, ba't matakot yung mga pastor, mga leaders sa church? Ah, why man? Kasi hindi nila naintindihan ang katotohanan. See? Wow! Mahimot ang labaw. Sabi ni saya pa, pag kanindota sa itong kinabuhi, oy! O kung inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nga inyong Diyos, nga magmatngon sa pagbuhat sa tanan niyang kasuguan, nga gisugot na ko kaninyo ni ining adlawa ang Ginoo nga inyong Diyos, magbutang kaninyo ibabaw sa tanang nasod sa yuta. So iyatang ipa pataas. O kita ang hid na tatil. Anong ang Pilipinas na imong ikog, corrupt,
tungod kay wala sila maminaw sa pulong sa Dios. Mao na'y resulta sama sa USA. Crisis ang ilang kinabuhi because they listen to the WHO. They will not listen to the voice of the Lord your God. Munang daghang nga matay sa COVID-19 because they did not listen the voice of the God. We Filipino, we must trust the Lord. Trust the Lord with all your heart, lean not your own understanding, because only Jesus will heal your COVID-19. Ay, kasimple na ng sakita, very, very cutting lang na. Ha? Naamagay Diyos nga gamahanan nga puyo sa imo, ha? Greater is He that is in you than He that is in the world. Kinsa may mudaog sa kalibutan, siya nga nagtuog ang Kristo, nga anak sa Diyos. Ha? Nga nung di magkamadaogon, because you did not believe it. Right? Walang resulta. Nga nung nagkalisod ang tao, because they will not listen the voice of their God. What is the voice of God? This Bible. Just read the Bible. Just obey what the Bible says. Yung tumanong sa kisulti sa Biblia. Oh, so dinduta sa itong kinabuhi, talawa siya nagdasi aron tukuron ang templo sa Diyos nga naguba. Now we are the temple of God nga giguba sa Yawa. Arise and shine, for the glory of the Lord is upon you, and you can destroy the works of the devil, because greater is He that is in you than he that is in the world. Kamahalan si Kristo nga naani mo. Muna itong kinabuhi, samta nagapaabot kita, super hayahay. Well, kung sa bago pata, kung ata kasabot, ingon anak yun. Kanunay itang ilaro ni Satanas. Kanunay itang ipakaon o ginamos asin. May nalang kayo na'y maklay asin. So kaniad to, grabe kalisod na mo. Kung pangotanon ni mo, kung misis, kita yun ang grabe kalisod. Giyalaw sa Diyos ni atong higayon na para mangita ko sa kamaturan. So ako na diskubrihan di ay nga wala na laing kamaturan si Kristo ang iyang mga pulong iyang gisulti, kaya ang mga pulong iyang gisulti gikan siyang aman. Wala siya magsulti siyang kagalingon nga pagbulotan. Muna siya ang mamuhot. It is God who works in you. Siya ang magapamuhat aron ka makabuhat sa iyang kabubuton. Siya God, sama ni Cyrus pagkayahaya sa itong kinabuhi. Siya ang dahilan. Si Kristo. Munang sa kanta pa, huwag kang magtataka kung bakit ako ay walang sakit. Oh, magiging sakit. Huwag kang magtataka kung bakit ako ay lalong yumayaman. Oh, nangadato, tatungod kang Kristo. Nahimo siyang kawos, arong ka madato. Ingon diya sa 1 Corinthians chapter 1, verse 5, nangadato lang mo sa tanang butang. Oh, unsa man ay ingon sa Biblia diya. Ah, you rich in everything. Wow! Anak sa Diyos dato, galing kayo di man tamo ubi. Munang pobre ka. Kaya kung niubay pa ka, dato ka. Gusto sa Diyos nga mapalo ta siya pamagi. Dito magkapaagi mo, dito magkapalo sa imong kaugaling mong pamagi o sa inaitabo ni mo. Ha? Problema? Problema? Oh. Kasi hindi kayo nakinig sa salita ng Panginoon. Wala. Kung nakinig pa kayo sa salita ng Panginoon, siya ang magapamuhat. He will stir up the heart of the wicked, that their blessing, their treasure will transfer to me, to you who believe, those who listen the voice of the Lord God. So panalangin, ug kining tanang panalangin mo abot kaninyo sa Deuteronomy
chapter 28 verse 2. O kining tanang mga panalangin moabot kaninyo og mudangat kaninyo kung inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nganyong Dios. Wow, pagkanidota. Verse 3. Mabulahan kamo dito sa lungsod og mabulahan kamo sa inyong kaumahan. Mabulahan, verse 4, mabulahan ang bunga sa inyong lawas o ang bunga sa inyong yuta o ang bunga sa inyong mga mananap nga tubo sa inyong pag, mga baka o mga nati sa inyong panon sa karniro. So, mabulahan ta. Hello? Siya man ang magbuot. Siyang magbuot! Dili ikaw magbuot, ay. Muna. Kung siya gaya magbuot, na pwede nga hiyahi atong kinabuhi. Di mo ta kapanghambog. Dapat ang atong ipanghambog si Kristo. No? Matod pa diha sa 2 Chronicles 36 verse 22. Kunya sa unang tuig ni Cyrus nga hari sa Persia, aron nga ang pulong sa Ginoo pinaagi sa baba ni Jeremias, matuman ang Ginoo nagdasig sa espiritu ni Cyrus nga hari sa Persia, nga tungod ni anak siya naghimo og usa ka Bible sa tibuok niyang gingharian. Gisulat usab kini. Wow! Pagkanindot, ha? Nindot man ganyan kinabuhi na ito, igsoon. Ha? Nindot! Verse 23. Mao kini ang Ginoon. Gisulti ni Cyrus, hari sa Persia, ang Ginoo ang Diyos sa langit, naghatag ka na ko sa tanang mga sa gingharian sa yuta. O, iya akong gisugo sa pagtukod alang kaniya o sa kabalay dito sa Jerusalem nga anaa sa Juda, si bisan kinsa nga anaa uban kaninyo sa tanan niyang katawan ang Ginoo nga inyong nga iyang Diyos mag-uban unta kaniya sa bag-adto sa Persia. Ah, bag-adto. Yang gilasing. Ang Diyos na kayo magbukot, walay makabalda. Nobody can hinder us to preach the good news. The good news nga gipasaylo na ta sa itong mga sala. Pinatawad na ta sa ating kasalanan. Tapos na. Pinagaling na tayo by His life. We are healed. We are blessed. Ephesians 1:3. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ who blessed us all His well blessing in heaven and places. Sa ato pa, nagsugod spiritual, musunod ang material blessing, financial blessing, physical blessing. Okay, kalimot, ugun niya. Manimba ta. Atong fellowship magsugod alas 9 diha sa Montalban, Capistrano. Capistrano, Montalban. Kanang Rizal Theater, kanang sinihan. Walay sinihan diha ng nganlan o Rizal Theater. Sakay mag-taxi, ingin ng taxi, Rizal Theater, bad. Kato sinihan nga karaan. No, sakay mag-jeep, sakay mag-rela, sultian mo, Rizal Theater, magkita at karong alas 9. Magpili ka, buntag baka o hapon. Sa hapon, alas 3, magsugod po ng atong palimbahon. Paingon sa lasay, sa buntag, alas 9, nga ito sa alas 11:30. So, I will invite you to join our fellowship. No, kinahanan, magbaton, magkagaling yun yung pastor. Kaya sa panahon nga birahan mo sa yawa, na mo'y kaduulan, magpaampo mo, dili kay pisangkin sa lanyang tawgon. No, matawag mo mga waybuot. No, ang Diyos nagtugas yung mga pastor, aron ang mga pastor may magatiman sa mga karnero. Aron mga karnero, walay mga kato, walay mga diabetes, walay mga sakit ba? Okay, magaampo na ta. Let us pray. Father God, salamat sa mga pulong ngayong magipadaya ka ng buntaga. Salamat sa imo pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Thank you, simdugo, nagkatamon ka na sa malunda, nga nagkakural ka nila, bisan asa sa nakaroon mo. Simba, sipti, ang ilang kinabuhi. Lord, akong itubuhi ang akong mga isun sa buwan of God's will and life, nga super healthy, super blessed, super victorious ka kinabuhi. Tungod kay mong pulong, igo na, nga tinunaan may sama siya magtutudlo. Pagkayahay, Lord God. Miliwat minimo Lord Jesus. Miliwat usab sila kanako. Ingon si Pablo, magmawaton ka mo kanako. Ingon nga ako, nagmawaton kang Kristo. So Lord, salamat sa akong mga igsoon nga super kayo kang manghinatagon. Super kayo ka blessed. Salamat Lord sa mga members sa World of God's Plan Life, ang ubalahin mong millionaire, billionaire, trillionaire, tungkol kay ikaw na ako, stir up! Aron imong anak, mahimong millionaire, billionaire, trillionaire. Nga sa dili pa ka mabalik, Lord Jesus!
billion-billion souls among malala sa imong gingharian, among maikimatrin, tungkol kayo mong pulong labaw kabilihon kaysa pir nga balawan. So Lord, salamat yung kamuntagon nga kami, nga imong mga anak, kanunay nagamando ka na mong atos kalawagan. All the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name, amen and God bless you.